Bantay sa timbangan. Lagi nag-deliver karon ba? Madam! Oo, nag-deliver. Madam! Sa imong timbang tanawan! Sa man sila party! Pangalan sa namo. Jasay! Masa ibot mo din sa Jasay! Sorry, madam! Sa may mong gikon, sa may mong gibuhat ni madam. Noon sa bangka! Teka lang karon siya. Madam! Kawat! Wala! Kawatan! Wala! Grabe! Wala! Masa magigawat! Wala! Kawatan! Suntagan kayo mga tao din para kawatan! Masa magigawat! Gawat! Nakuha na kong taklom kay ako eh!